Ang bandila sa gingharian ni Kristo. Juan Kapitulo 1 versikulo 29. Tan-awa ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Ngadto kang Daniel gihatag ang usa ka panan-awon sa mabangis nga mga mananap nga nagrepresentar sa mga gahom sa yuta. Apan ang bandila sa gingharian sa Mesiyas usa ka nating karnero. Samtang ang yutan-on nga mga gingharian nagmando pinaagi sa pagsaka sa pisikal nga gahom, si Kristo magwagtang sa matag lawasnon nga hinagiban, matag galamiton sa pagpamugos. Ang iyang gingharian pagatukuron aron sa pagbayaw ug paghimaya sa nahulog nga katawhan. Alang kang Adan, ang paghalad sa unang halad maoy usa ka labing sakit nga seremonyas. Kinahanglang ibayaw ang iyang kamot aron sa pagkuha sa kinabuhi nga ang Dios lamang ang makahatag. Samtang iyang gipatay ang inosente nga biktima, nagkurog siya sa paghuna-huna nga ang iyang sala kinahanglan nga muula sa dugo sa walay buling nga kordero sa Dios. Kini nga talan-awon naghatag kaniya sa usa ka mas lawom ug mas tin-aw nga pagbati sa kadako sa iyang kalapasan nga walay bisan unsa gawas sa kamatayon sa minahal nga anak sa Dios nga makapasaylo. Og nahibulong siya sa walay kinutuban nga kaayo nga maghatag sa ingon nga lukat aron maluwas ang mga sad-an. Ang mga tipo ug mga landong sa serbisyo sa paghalad uban sa mga panagna naghatag sa mga Israelita og usa ka tinabilan dili klaro nga panglantaw sa kaluoy ug grasya nga dad-on sa kalibutan pinaagi sa pagpadayag ni Kristo. Pinaagi lamang kang Kristo nga ang tawo makatuman sa moral nga balaod. Pinaagi sa paglapas niini nga balaod, ang tawo nagdala sa sala nganhi sa kalibutan ug uban sa sala miabot ang kamatayon. Si Kristo nahimong pasiguli alang sa sala sa tawo. Iyang gihatag ang iyang kahingpitan sa kinaiya sa dapit sa pagkamakasasala sa tawo. Iyang gikuha sa iyang kaugalingon ang tunglo sa pagkadili masinugtanon. Ang mga sakripisyo ug mga halad nagpunting ngadto sa sakripisyo nga iyang himuon. Ang gipatay nga karnero naghulagway sa kordero nga mukuha sa sala sa kalibutan. Ang balaod ug ang ebanghelyo anaa sa hingpit nga panag-uyon. Ang matag usa nagbaluyo sa usag-usa. Sa bug-os nga pagkahalangdon niini, ang balaod nagatubang sa konsensya nga nagpabati sa makasasala sa iyang panginahanglan kang Kristo, ingon nga halad sa pagpasiguli alang sa sala. Ang ebanghelyo miila sa gahom ug pagkadili mausab sa balaod. Wala ako makaila sa sala, kundili pinaagi sa balaod, si Pablo mipahayag. Ang pagbati sa sala nga giawhag sa pagpauli pinaagi sa kasuguan, nagadala sa makasasala ngadto sa manluluwas. Sa iyang panginahanglan, ang tawo mahimong mopresentar sa gamhanang mga argumento nga gihatag sa krus sa Kalbaryo. Mahimo niyang angkunon ang pagkamatarong ni Kristo kay kini gihatag ngadto sa matag mahinulsulon nga makasasala.